Today, you'll be watching the fourth installment of Adlaw Adlaw, and that is Lunes Lunes. Compared to the past films of Adlaw Adlaw, Lunes Lunes wasn't only shot in Cebu, but in different parts of the Philippines, including other parts of the world. An omnibus of 7 short films, each by a different director. They come together to create this film by virtually discussing about Lunes Lunes. This film signifies that Cebuanos are all around the Philippines and in the world. We hope you will enjoy it. Ah. Oh. Hindi ito ilak ka o buwan. Yan sa green belt, mga inaaring oras. Tag-on pa dyan. Kagkuhan. Bawa, Pilipinas.
para sa inyong kaligtasan o gali ng paghawak sa mga safety handrails. Iwasan din sa dala ng magkabilang pintuan ng train. Paalala na rin po ang pagkain pag inuman paninigarilyo sa loob ng train at istasyon ay may kwit-kwit po ang nagbabaon. Pakibigyan na lang ng prioridad sa upuan yung mga senior citizen, mga buntis, may kapansanan at mga magulang na may kasamang mga bata. Pakingatan na rin po yung mga Guadalupe Station, Guadalupe. Mamaya, maraming mamaya. Kasi, mga birthday lapis. Pwede din ka kay Marike mong paan. Ha? Sabi ko doon siya kay Marike. Kailangan mo? Kasi may iyo. Wala rin kami dito. Kaya wala iniwan.
double check na lang po yung mga dala-dala natin bago lumabas ng tray. Maraming salamat. Magandang umaga. Cloud station closed. Tagod-tagoran ka na to siya sa. Yang saan man nato, ikaw man nato tagod-tagod. Amot ni mo. Kung itagod-tagod na to siya, kinahanglan ba tamo dispose sa bones o sa parts? Kung i-dispose na to ang meat, Pwede na to siya ibaligya. isod kayo na i-sustain gang, kaya kung ibaligya na to siya niya, may, what if lami di ay siya? Unya, kinahanglan ba tamo Pero okay naman, mura naman siya pork. Mura naman siya baboy, mura siya. O nagay siya. Gani, what if boom ang business? Unya, kanang, unsaon man na to, kinahanglan ba tamo patay lain tao? Lisod ka na siya i-sustain, lisod ka na pa-register sa DTI, ha? Napakoy thesis ugma. Okay, tugi ka pa kong shift. Tapos ko report i-files. Yatay. Ato na lang kang... Kanon. Ngara lang sa... Tabangin lang ko pangitag karton na. Magunsa man ka sa karton. Tabangin ko pangita ba? Wala ko eh. Ako na lang. Kana ay. Dara. Sakay ball pen. Naa. Pagdali ba? Time sa... Kasi ganahan mo, pentel pen or marker or ball substance? Hindi mo suwat. Asa tayo mong pen? Nade na. Iboto ba kang Duterte, day? Ano siya na magibuhat? Ano siya na? Ayos. Huy, amo! Okay, choice tayo. Baka no. Bugo kay ka. Imo siyang gibutangan na nang-assign. Unya, ato na siyang gilabkan, di ba? Ang atong fingerprints na niya, nakay-towel or something. Para tapuhan na lang nato siya. Ano man? Tapuhan na to siya para dili. Kung inana man gani. Yo, kutif malibang na siya, di ba ang mga... Ha? Di ba ang mga patayang lawas, kay malibang mo na sila, or kirang gawas sila mga... Yung mga sipon, mga... Kano sa man ay mag-rigor mortis ang lawas? Ano? Uy, wala ko naminaw ni. Tingali, nagkuha na niya siya eh. Hindi mo kulangan. Ano sa man ni, asa ni mo siya gihikap ganina? Nga rin, nga naman. Yung mga fingerprints gang. Fingerprint, makita pa din na. Makita na, uy! Ano sa man ni?
tama. NBI day ka, makaibaw day ka kung saan na nila. Uy, na good. Na okay na na mga to na ta. Siya dili ganina. Mga to na ta. Yung mo Lisa, ganina good mo Mamagod. nagmamagod. Mamagod. Ayaw ni kay makonsensya ko. Ayan na lang. Balik na to si Onsa man. La, oh my god. Nakita na siya. Nakita siya. Nani fingerprints ang mga kuan-kuan? Hindi na makita. Onsa man nila to siya. Sure ka nga, wa na ni siya. Ako tanong na to, B. Wala yun ay. Nasingot naman siya. What if magpretend nga hubog siya, niya ato siya isa kay boss. Ano kita na taglayng tao? Hinali din yung feeling nung aray pateng lawas ba? Lagi na pateng lawas sa una. Ano lang sa lungon? Tanamdam ko to sa kong lula sa una. Ako dyan nagbantay adto kay pagkamatay niya, akong Ika patay na ni. Wala, uy, ko ano na ba? Kaya ganing... Niya naman, no. Nurse ba to? Kung niya naman siyang kakuan. Mugawas so daw na kanang hangin ba? Sa lungs. Okay. May tapo pa nila. Sige. Lagi daw mo na sa una matro. Ay, naman ko. Pag kung buhay pa siya, tapos sinisipihan lang na to. Kung ito, kaya ba ko masipihan? Ning-try na ba ito tagalin na? Ako kiba mo si Pia, ako training. Yun na ra siya dili, di ba? Niya, huligason ra siya. Pwede sa... Ay, pwede po no. Ibili na nato siya somewhere nga kanang naidaghan huligas kay para... Pwede sa tabunan na to siya karton. Pwede na... Dagan man. Ana. Kasi magtuo na siya nga na to. Ano, okay na. Okay na. So, di na nato ni kinahanglan. So, di na nato kinahanglan. Tapuin! Ligay na siya! Tapuin! Tapuin! So, okay rin siya, no? Ana na lang. Nay, nakakita na to ganina, wa? Wala ba tingnan niya? Kinalan siya mo si Desidero kung sa'yo buhaton na to kay mag-thesis proposal pa ko. Napakoy ko anong ma... Ayaw na lagi na lang. Trapoy lagi, day! Kaging na Trapoy, nga. Trapoy, day! Yung fingerprints, day! Kung sa may pwede na to ibilin din. Ay! Yan na! Itago na lang na day. Ilabay na ito sa dagat, day. Mga to tagargaw or something. Ibalik na lang gunan ako. Mura naman sa kung ikuptan niya. Ito to sure. Nabili ni mo fingerprints din na. Huwag tingnan niya siya. Maglaro to ganina. Ano ako? Last na review kayo, di ba? Last na review kay pagka, basta room. Mga pinaka. Happy na. Dili ko happy na patayang lawas. Saonin na to. Mutawag ka tag hospital. Ganina para na to. Kaya kung karon pa ta mo tawag sa ospital, gidudahan na ta. Gusto man, ibili na to di. Ingano na bitaw sa daan. Mutawag na lang tag hospital na. Ato na silang ingnan nakuhan. Atong gitanog. Uy, bugit siya. Niya namatay siya. Kaya teoro ka sa galit ba? Ito pa siya kita kung ano. Okay. Okay lang. Pangadjian na to
to gamay di sorry kay mga jeep to gamay to. Dear God, tabangin ni. I hope okay rin siya. Dawatay tao din siya sa langit. And ayaw mi padapag police kaya napag mga future. Thank you. Amen. Tara, let's go. Make sure nga wa kay nabili nimo payong. Ang payong gang, ang payong. Mistake ako. Ayaw mo tawil gang. Ang glasses gang, ang glasses. Sorry kay Nong. Tana. Pasimple ra. Dali. But there, ito mga uyab lagi na tampok ba? Shit. Wasa ki barbers background hairstyles. But if you like causing trouble in a hotel room, if you like having secret little rendezvous, na Hang ko pa doon eh. Taga-asa ba ko? If you like causing trouble in a hotel room, and if you like having secret little rendezvous, but if you like to do whatever, giving ang hairstyles, awa. Nga po yung nyawa ng pisngi. Diba? That's another plate. Pasay siyang test. Siya? Feel ako kung okay. Yeah, pre-fi. Feel ako kay fire na kanis word kay. Feel ako tapos. Ako sa na-lecture. Pwede ka ni Sud ron? Waka ni Sud ka ron? Mati ay. Kapoy ko do. Marag. Si straight ko sa Friday, Saturday. Badyong nagabi isang migo. Ayun siya madjungan gaabli. Sunday night? Sunday night na ay madjungan mag-abli sa ambot. Madyong Sunday night isang migo. Saan ang rasa do? Saan ang rasa? 4:16. Sabi daw Facebook na lately. Haha, appeal ko ala sa muk no. Di ba? Bahala ka rin. Okay lang, bad kayo dagang cake. Dakag opinions. Everything. Everyone saying something. Can everyone have a day na maragulay pake? Dilima bay. 2015 pa man to ba niya, pero 2016 na. 2016 ya September pa jud. Nga ka na murag mo flyer na siya kaan. Samot ka sa mga tao eh, pero di. Sinag Dilima EJK Di pero na ba ubang mo say og stuff ba? Nga mo agree rapod ko. More nice rapod nga everyone saying what they have to say. Pero sa man. Okay, marag kanang entire conversation that's going on kay marag create siya kanang atmosphere nga marag ano ko yawan ba yung regret sa mukha eh kanang everyday di ba mata di ba ganan mo try ba kay marag kaya
You'll know about it on Twitter, or kuman ng kalibutan. Yan na siguro kayo. Grabe sad. Skip work, Lunes. Atay, wa ako kamata, ganiha akong exam, bahala na lang to. Pero, kanang, kulba na siya gamay kay. Di masaguna na class. Niya ako, kukuha pa ako ka exam, apat. Di na punta ka, human, ano eh. Wait sa. Mo try kog text ni mo ha, tanawa if. Siguro signal dili ba yun? Lagi. Or basig ko ano. Okay. Sent na Mark. Hello, vibrate to. Awa. Diba? Or wala. Bunggo ang signal. Tatay. 16 ba kayo? Abi pa din nato nung 2012 kay mo na to siya. Not it. Better pa kayo itong year ang 2012. Actually, that was one of the best years of my life. Kasi ng 2015 o 16 kay mo siya o kanang 2000 ba, Y2K, the Millennium Bug, 666. Nagana ko kailag Y2K. Very migo lagi nga kanang Bye. I was 7 when that happened, or 6. Naka-remember gyapon ko na. first doon ako doon nga chills galing kanang Nga merg memory. hindi ko ganahan sa kanang lain na sa feeling nga merg I don't know what's gonna happen tomorrow. Ako ato kay kuan. Nadadyo na ko na siya the entire time nga merg 2000, 2005. Yeah, 2005 katong like tsunami sa Indonesia. 2004 na. Yeah, 2012, katong 2009 katong na pastor. Katong na mo end ang world of May 19 something. May no, kuan na 2008 na. 2009. June 18 2008 mo end ang world niya. Nahadlo ko ana kay gatan ako Batman sa sinehan. Ya feel ako mubuto ang theater. Kana 2009 to kung duman niya. Summer to siya. May na 2009, ang 2008 June. Katong nga day. Wa raman. Naghuwat to gyud sa umigo gyud. Like nag-jeep kami around sa city. May pang 2016 ba? Mura siya 2000 ug mura siya og 1988 kanang Cold War, Berlin Wall. Suck my history pero May pang manok way problema. mahadlok ka nga music. Mahadlok. Or you don't think about it. I'm not thinking about it yet. Marag. Ambot eh. It's there but it's not there. Can I got it? Kung hindi na space. Tungod na sa actually. Dali lang turnover sa news ba. Maka-score pa ka ba eh? That isod na. Hadlok sa doy. Tayo. Nabito, pwede bito sa umigo bito like the other week. Yan na pa siya. Masa, grower dealer. Kanang yung kasalig ba kay ang layer ang katumarmigo na ko nga suggest nga tani siya ganun text ko sa number. Kaya kita mi sa Marriott nga like, Tasa, sapong. Marriott nga top floor ba. Then more shady ganun kaya mo ram siguro like entrapment pero ako aram na mo nara may stock. Like, how long ago was that? 3 weeks. Kani text na gang? Asa ko 3 weeks ago. Di namin kailang tig-grow jud siya niya. Marag. Lisod man kay ex man to siya. Ex of an ex. Ex of a friend. Ano ba? Breakup season gid kay karon ba. Ayo. Breakup season. Breakup season. Dire ra ka? Or magdungan taga Ayala. Or dire ra ka? Dali ka.
Yeah. Nakakita. Ay, traffic ba yun? Goodness, but Di man kaya na traffic Lunes, pero kan kapoy jeep. ay sa siguro ko do. Pa-chase signal. Last time sa doon. TY signal ay. Di sa walang lakaw yun. Wala na day. So, Buto na lang good pag quote na lang sa 5. di kay ganyan siya ni text niya. Ano lang. Pila naman nakabuko eh. Basta yun lang. Kasi kapulan lang dyan king tanang mga tao na wala kita ni try. So, mag-think na lang atay, umano lang kalibutan. Ako yung try. Buwagan lang, kuyawan yun. End of the world na dayon, basta buwag. There's a fire. What the fuck? Naagid mo eh. Bye. Naigabuwag, away sila. Ako to na? Ako na ko. Ay, aha na, dakpit. Wala man, hikuan. Pila ko. Nagdadaok rin na, uy. Walang tao. Hindi siya ba? Tawag gani sa una. May tawag gani ka Freedom Park. Oo. US Plaza. Where's the Freedom Index? Traffic ba? Traffic. Iba na dyan kasi no? Siguro gilantan ng saan. Hindi lagi siya fire, ba? Laog ba siya? Yay, una ko. Saman, lunga na lang, tangin na. What's sagot? Kuman na sa one. Nata? Yaha. Sa block ko, hindi ko siya ba? Ganyan to, sigling ko doy. Pila. Since when? Abot at to. Dugay ba kayo na mahuman? Taong mo guna ko. Basta una ko. Ha? Lagi, pero... Na? Ito na rasa. 5 na. 4:30. What na lang sabi? What's up? Sorry, no. What is so time? Katgan lang na ako.
Ha? Anak ko. Taxi lang mo, be. Roanoke.
may trabaho. Libre kuan ba na ba? Joke lang. May mga sa una kaya ito Di ay juga gusto mo sa? bad instrument. Bad. Bad inspiration. Mura ba taguyaw sa una? Yawa Sige ka. tagkuyog. Oh, magsuyop ta kaya wa kay ka makalok ka. Sure, oy. Pwede kuyog lang pirmi. Yeah. Yahay. Ano mang gis man kabay? Fuck you, kiss your ass. Yawa may gani ba no undang na tana. Gabi lagi din sa mua lagi sa Nadlok na gani ko. mga sikat driver sa mua. Gabi mga tsuraan naman kayo sa una mga mango mga kayo mga naong. Hey, mango. Mango ba nang hiwi na ba? Hiwi na. Para good ani good. Sawa dia. Mango float. Mango sa kuan ba? Isuyop. Murag term na nga buang sa kuan. Murag sa usamis man nga term. Sabi bright ta ni mo eh. Nakasuyop ka no. Sure, oy. Jesus man daw karon ba eh? Ha? Praise the Lord. Wala ana. Ha? Wala ana. Gabi bitaw to sa una. Na eh. Ay nalimtan na pud na ako. Ito galing ko an niagi adlaw. Palit ko ganang Balik ko dito. gago ka. Ikaw, expert nimo. Oh, expert. Ay, Jesus naman na ikaw. So, ligarilyo mo na si Jesus way. Ha? Ligarilyo si Jesus. Oo, manasilingan nga Jesus, guro. Jesus. Gabaan na. Lord. Ngayon trabaho ni mo ugma. Kasi oras trabaho ni mo ugma. Ayun saan oras da? Ano? Oras. Tut di mo under. Lighter da. 9:27. Mag-advance man guro ni kuan 5 minutes. Sa mga 9:30 na. Ako niya. Ako niya. Study. Shit. Hinahinagla ka, oy. Kapit mo kumabot ko sa mo. Ah, yung kakuyog ta. Kuyog sa. Amo ah. Kasabot ha. Timulis ako eh. Ah, grabe do. Muwi lang ko. Nagilis ko. Nakay beer. Muna ng beer eh. Magilis sa ko kay igang yung suot oh. Napas ka. Basin. Yawa ka, inana rabok. Basta mo text ako. Mawag na number na katong gift ko na kung ganyan ba. Mapas lagi ko. Hatod na lang ko. Ha? Hatod ko na. Kadulo na oh, muli sa lagi ko kay ikaw kay suot lagi. Ay kay tong guy ko. Sige na yun, kay guys. Yawa ka. Fuck you ka. Mak! Mango ka, mango. Fuck you.
Oh! Luma! Gusto man? Pali na akong balay. Oo. Magkaon pa ko. Oh, allowance ma. Yun ba ka ganina? Wow, urang ko mahulman ah. Gante. Sige, ugma. Bantay ah. Bye-bye, ma. Bye-bye. Do. Yasa. High school. Inom. Karon po talaga. Kuyog dyan. Yata. Doon katuig naman siguro to eh. Tabantay dyan ko. Siguro na ito gainom. Pero city gud. Tao ko yata. Sana orasa. Buyong. Shit. As this. Kaya to Duterte mga kita do. Totoo. Patay mo buhat. Kaya tukhang palanta. Tayo. Basta naman karon. Basta naman. Okay ra do art gihapon. Pero dili siya struggle na ko unwork. Yung concern lang ako ron ba kay kanang mga tao gani. Di sila kay ba mo appreciate ka ng art na art ba. Kaya matig usa ka show na wala ko nabaligya sa mga paintings. Di sila kasabot ba na kanang maon niya ko art anya ba like nundot kay nig purpose and shit niya. Why ka appreciate do kasabot ka sa feeling or kana feel di ko na kaya ta jud wala yung like dili siya kanang dako jud na sa low kwartahan ko artist okay pero kanang lang jud ba hello na ako diri mo deliver og art niya di ko niya tagdon kaya tas piste kaya na lari sabot na nila po ikaw basta naman ka maray trabaho lego pero ako mapo ka-graduate college lagi para lang sa makatabang ang pamilya maayo ikaw ro basta nang garo bitaw basta naman ka do tumigo ro usam ni siya ambot ay no ambot ano niya uy basta nang garo kira ka may so kung sa mga sunod mong release ng mga art? Kung ano, siguro 2 months from now, November siguro. Nakoy ka nang gibuhat ron, paano ba, commission. May mahuman lagi na akong tayo, kaya ta deadline. Di ba ako ano deadline? Artist yata do. Ay, sakto ka na. Ikaw, makay plano mo quit? Art sad ba? Oo, ay hinuon, ito karon naman kayo sa sideline gyapon. Nana. Kaya ta, ironic lagi kayo. Bago na tagisarig Duterte do. Kaya ta, lagi, ay, kumukano ay, pulis girubi ko kaya. Dahil di kita matukhang naman tadi rin. Yeah. That's the spirit. Kaya tao Do.
Lighter daw, lighter. Ay, lighter. Darang. Uy, by the way, kuan ba? Sa'yo okasyon na to. Anong karoon pa matagay kita balik? Uy. Anong karoon ragyod? Basta. Kasyon. Sama na. Ha? Do, dini mo ang hatag ang tanan kay kibaw kasi kinawitan ikaray mabiyaan. Lagi merg tao pag dapat maggama jud kag oras para sa imong kaugalingon ba kay usay okay ra man na imong gibuhat na effort ka ingan na ba pero give time for yourself sa do kay important sad ba ka merg no you know you have to survive di ba sakto ginado. So amo makastorya nimo enjoy life lang sa do. Ay lang kay ka overly attached sa taong imong ganahan kay ibaw ka unsa may tabo masakitan ra ka palipayon ka. Bitaw do kaya ta kuan lang jud bata o bitaw ta di ba like acquire as much knowledge or wisdom or unsa pa na shit ba kanang gain experience lang good para na kay kuan gain experience points para mo level up ka in life ba. Ayo. Na kayo nahuna daan nga advance ba. Ano ba? Mura ra gud nag-art do. Kanang art kay progressive ba. Never ending. Put kag effort pero dili ka mo put too much effort na ma-strain nimo imong kaugalingon. Kung ano good right time, right tempo, ano ba? Because like at the end of the day, mabuhat kung mahuman na nimo or like kung ganahan jud ko mahuman man jud na nimo. Or kung ganahan mo buhaton, mabuhat man jud na nimo, di ba? Pero timan tanan imong ganahan dili nimo kuha gyud sa imong nga tubangan. So dapat ka mo stand up and then di ka mo ganahunaw ginana pirmi kay kitang tanan dapat malipay. Magi sa tagkasakit palipayon sa tagbalik pero mao ra jud ang kinabuhi ito'y tuyok. No. Hey, ita na do. Uy. Ita na. Bangun dia. Itu dire.
Mata na, do. Uy. Mata na. Bangun dia.